Hello, mangguna ta ani. Mangguna. An ay sweet. Hit manday. Pangita di ako. Ka. I think it's too far. Layo, layo man. Di man makita. Na, banana, wa na. Nahurot ng banana. Ning gunahan kay sagbot na kaadya. Lampason na eh. Di guna kay way guna. Wa. Wa. Di maedit. Bantay lan mower ane di magwanta lang kita inig lampas kay ning gloom na ang sagbot pati lang pamuwak basta na sagbot ni gloom. Awoy man, lingkod. Lingkod. Mano-mano lang tani, mano-mano. Pa. Kuha sa kusog. Exercise sa kusog. Mano-mano. Wailon mower.
sa pobre, may mower. Lampas laman. Madyo na pa boy lampas, kutsilyo ra. Kutsilyo ra tawag gigamit. Pakyaw niya, pakyaw. Saya mau kuan diha palampas kay di mamakyaw ay. Di mamakyaw ay og kuan. Hinlo salon. Di batang ko ano, kusubo si agit. So, ikaw diha. Dilabay niya ako apple. Aroy. Ako man di ay. Sige, jacket, si Johan. Bangi ko be. Bangi ko limpyo dire, sa gamay pa ka kay matabang kang lula. Karong kay dili na. Oh my God. Man baka ni Rom. Hapuna. Ni kinabuhi agway mower. Lampas mano-mano. Mahal man po magpabayad og mower. May na lang kasi magpamawer ta. Pilon po ng silingan nga di magpamawer. Luoy po. Magmanmano lang ta ani. Para na tayo rason nga di tabang apil kay manmano ra. Irog. Irog tayo, irog. Irog jo tayo. Buktot ng kuan. Buktot ng maas. Ang maas na buktot.
Yarog. Lami ba yung sukot na nanoy. Aron mo. Hinlo umayo. Pwede pa lang. Unahan na tanan. Pero mahinlo yun. Pita ang pod. Magtubod-tubod. Okay. Tama ni mga sagbot nga namuwak na. Nag-bloom na. Nang yung lampasan. Ay man dire kay bisag buwak o bisag sagbot mamuwak. Hawoy man din yung magrampas ba? Hawoy. Tamaanad. Bugay nang magrampas. Ano lang kay summer na panglampas na kita kay
Wa pa nag summer agoy katugnaw ginawa ko lang. Di matabang. Magtubig pag yun hindi rin dapit. Adlaw na may kain tempo. Init. Wala tugnaw. Sahay init pero tugnaw. Karon init ang adlaw niya way tugnaw. Onin kuno na kog panglampas. Uy, uy, uy. Baka pa maulang tiguang ani. Ang trabaho Dugay na katampas ang tiguang. Mano. Dapat pinirito. Isa dito sa ipangatsi. Hay fever. Mau sabay itong ano? Fried chicken. Magluto pa. Sabay chicken. Duha na lang. Duha na lang ng niluto. Naidaghan chicken diya. Ako na luto. Luto ko. Ikaw. Luto ka. As you wish. Okay, maglampas pa ko daray. Ikaw sa diha. Diha po na. Si Yuhan, basta mo ka na ng niluto. Hi! How are you? How are you, Yuhan? Basi mga blim ha? Gilak na eh. Gilak! Gilak na ako siguro kay mo. Kalitan ng gawas. Ay, yung tulad kay maguba. No, be! Uy, maguba. Maguba, no? May flowers. Gusto mo gawas? Maguba lagi. Gusto mo gawas? Gusto mo gawas ang bata. Nagisirhan na. Hindi nakagawas. Ganing kamot. Tabli
Beautiful flower of beautiful flower. Nag-bloom na akong rose. Meron akong rose. Oh, it's very nice. Ara. Oh. Nice ang adlaw karon oh. Hapon na, alas 6 na pero nice pa kayo ang sanag kayong adlaw. Sa summer biin na pero hayag pa. Nice color. Ah, paipod lang yung color. Pwede pa lang magdala ko ng Bulakas, Pilipinas. Magdala ko ba? Inuukan. Bawal man. Sugod ko ng box. Sugod matay. Doon niya itong niagi. Ay, 1 month after. Before. Dali man itubo. Ano naman pong lubunga. Paso na lang kay kalas kay budget. Mabaya po magpamawer. Mahal. Ayan po, $80. Pastilan. Lampas na lamanta. $80. Convert sa piso na po na halaga.
Meal na kapin. O city meal. Meal. Outer meal. 36 times 30. So 4. Meal kapin. Ah, my God. Another plant is blooming. Yay. Yeah, another.
makarilit aning trabaho kaway-kaway mo sa imong kamot, clean up. Okay. Sa taon niya. Kamusta mga kahigalaan? Kinabuhi din sa Australia. One hour maglampas. Nakaingon akong pamilya nga. Yahay kay ko dire. Ano akong trabaho. Maraming gawain. Oh. Okay. It's time to no? Mga size na hayag pa. Just medyo na siguro. Amol na kong silyo. Ay! Amol na. Bairan.
Likod sa tiguwang. Okay sa tagamay. Okay sa...
puslan ang kahayag sa adlaw. Tama undang ang di na makita. Humanit. Awoy na ang mga bukton sa tiguang. Sa dadyan ng tiguang na ano resistance. Ginoo ko. Ano resistance ang tiguang. Awoy ng mga bukton. Sa una sa adlaw tinarbaho ay marag wala lang. Tanon pa, karon na isang oras, aoy na. Pwede na po magkatrabaho ini, trabaho Saba. Saba, ang motor. Bagon dire. Bordo pa silang motor. Ang motor. Oh. Hunit ang sagbuta. Hunit. May mga lusa-lusa. May lusa-lusa. Siguro nga ini sagbuta. May mga daghang lusa. Nanawar ko niyo mga lusa. Siguro na humana ha. Pero kung ano mo ning lampas o kipos. Uwan nun, magdukot. Dapat anamon. Busog kabaw Tik lang.
May naman. Kahoy naman. Ako na, ako na. Ano ko? Magpapagaban, matapok sa ko. Lumunsan ako. Ang wat kay umuulan. Bumilit. Saan yun? Nakaon. Yes, compost. Compost bin. Compost.
Sugod. Magini uban na ni matiwas. Makaya. Wow. How are you? Nahid ako kay flies off. This is very big. Hala ka. Hala ka. Hala ka, hala ka. Hala ka, Day! Nahulog ang kurtina, Day! Yan ang balion ron! Kuha, Day! Ibira mo niya kayo na may langaw. Niya. Gusto man niyang makita ang langaw. Kung ang kurtina, niya iyarawan ang balion. Gamay na lang yun. Pero di na makaya. Ngit-ngit na. Thanks for watching. Kapoy ng tiguang paway sa